Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Webes. Dulaan sa 400 ka mga sako sa bugas humay nga gitambak sa Mandawi, dili na makaon. Motorsiklo may bangga sa multicab sa Toledo City. 61 anyos nga babay nakalas. Pipila kabasakan sa Bohol ng liki na. Ug pinalahing flavor sa ice cream patok sa publiko. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Dili rekomendadong ipakaon sa tao kini ang migawa sa inisyal nga pagsusi sa sample sa mga sinakong bugas humay sa Mandawi nga wala mabaligya maong natambak na lang. Ano ang report ni Nico Sereno? Dili kuno haom nga iapod-apod aron kanon. Kini ang migawas sa inisyal nga pakisusi sa sinakong bugas humay nga taud-taud nang natambak sa warehouse sa Mandawi City. Parehong mikuha og sample sa bugas ang City Agriculture ug City Health Office nga may padala sa ilang report sa mayor. Hinunduna sab sila ay rekomendasyon nga ipaubos kini sa dugang testing. Laboratory sa regional office sa DA, but sa ilang level sila mo recommend. Ang sa City Health, same, panalay, ang ilang sa City Health, essentially yung sila katong na open, katong na mga physical manifestation o kanang pest infestation and etc. Dili na gito. Katong unopen nga sacks, ilang ipa-further, same sa nga further test sa expert nga office. Ang moabot sa 397 ka mga sako, parte sa programa nga Sugbo Merkadong Barato sa Kapitolyo ni atong 2023. Pagka Enero 2024, ang Mandawi gitagan-an og kapin sa 1,000 ka mga sako nga gibaligya sa tag 20 pesos kada kilo. Apan dili tanan kuno ang nakapalit kay katurang dunay SMB card. Limitado sab ang madala kada taw, 2 kilos kada simana. Karong bag-o na nanghit ang taga CSWS sa mayor kung maapod-apod na ang sobrang mga sako, maong gipa-check una ang quality. Ang direksyon sa mayor gapon nga masya nga dili na gid na hatag sa or ipabaligya sa mga tao. Maniguro ta because we cannot gamble with human, di ba, human lives. So kaysa ato gyud ipugos. Nangayo og report of explanation ang buhatan sa mayor sa concerned nga departamento unsay nahitabo nganong natambak lang ang bugas. Nangayo sab sila og kopya sa MOA nga gipirmahan kaniadto aron masusi ang terms sa pagbayad niini. Taliwa sab kini sa pamahayag sa Provincial Treasurer's Office nga may igre-remit pa ang Mandawi LGU bayad sa bugas humay. Dili lang sa utang about nga nahitabo na, di ba? Nga oo. Siyempre sayang magudaghan nang ginahanglan unya. Allowed lang. Okay ra tatog months lang, years. Pipila sa among napangutanang Mandawihanon nga naabtan namo sa merkado publiko gianugnan sa sinakong bugas. Sayang may mudsan pa ta sa kadaghanan ba. Dapat gibaligya gito nila sa kuan pa ang safe pa ang kuan. Wagko pa. Wagko pa. Karon pa na ipagawas noon. Anong ipagawas mo lang ano man expire pa lang makuan pa hino ng taon. Ana hinoon. Kuyaw noon dili kado. Nang tipid sa barato ya simbak kog maunsa. Problema na gid noon. Gipasabot hinuon sa city administrator, planuhon pa sa syudad ang pamaagi sa pag-dispose sa maong mga bugas pero dili na kuno sa mga tao. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Samda ng upat ka mga tao human sa nahitabong pagpamusil sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Sayranta ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Says ang upat ka mga biktima ang stable na hinuon ang kondisyon. Nahitabo ang pagpamusil pasado launa niadtong Domingo sa kadlawon atol sa gipahigaing disko sa usa sa mga sitio sa Barangay San Roque. Naigo ang 43 anyos nga biktimang lalaki usa ka pintor sa iyang bukton ug sa kilid nga bahin sa iyang lawas. Naigo sab ang 32 anyos nga babae samdan sa iyang walang tiil. 46 anyos nga lalaki nga nakaangkon og samad pinusilan sa iyang tiyan. Samtang naigo usab sa iyang 10 ug kumagko ang 17 anyos nga lalaki. Samtang nailhan na sa Talisay City Police ang 32 anyos nga suspitsado kinsa gihulagway nga usa ka gun for hire.
Kalambigitan sa ginadili nga drogas ang gisusi nga motibo karon sa krimen. Gigong naangin lang ang upat ug lahi ang gipunting nga patyon sa suspitsado tungod sa wala marimit nga dulan sa usa ka milyon ka pesos nga halin sa ginadili nga drogas. Na-establish na to nga this is drug-related ni siya nga incident. So as a standard operating procedure atong astan ang ato ang mga victims atong ato ang background check, and also we are conducting profiling pud sa ilaha. Dili ni taga Talisay, we are clear on that. He is also suspect po din sa lain pong mga incident sa Tri-Cities. Ako ni siya og scope po og operation niya og kanang involvement. Sa laing balita, nasikop usab ang 36 anyos nga babaeng suspitsado gahapon sa buntag. Gipasangin lang siyang mikawat og 2 ka dosinang plastic bottle sa soft drinks nga gibanabanang mobalor sa kapin sa 700 pesos. Giulagway sa kapulisan nga nalambigit ang dinakpan sa pagpangawat sa tindahan kapila na kahigayon sa Tabunok Public Market apan way kaso nga napasaka. Sa dihang nahulikam, daling nakaresponde ang kapulisan og nasikop kini. Ning higayon na pasakaan na yun kini og kaso kay nasutang ang halin sa gikawat ang ipalit di ay og ginadili nga drugas. Paspas raman ta atong response time within 5 minutes after report nadakpan dayon nato ang suspect. Wala man tagaingon nga ginadaginot nato ang gamay o butang, pareho ra gyud sa kanang dako or mas ang gamay gani kaya ato aga ning giper, so how much more kani mga dagko nga mga crimes diri sa Talisay. Sa laing bahin, mipasidaan si Maramag nga sila sa Talisay City Police. Gitutukan nila ang mga tao nga gustong mohimo sa illegal nga kalihukan sa dakbayan. Ilabi kay aduna na sila 7 ka pulis opisyal gawas sa hepe nga si Maramag. Ana ay 2 ka mga police major ug 4 ka mga police lieutenant nga gipakatap ug moy mangulo sa 4 ka mga police community precinct sa dakbayan. Dugang police personnel usab ang gipadala sa PRO 7 ug CPPO sa Talisay City. In their own fields, mga kuan ni sila mga known na ni sila sa ilahang nagkadaiyang field, na yung mga meritoriously promoted ani nila. And I believe masutukan din nato ang kaning peace and order, especially kaning pag-pursue nato sa kanang anti-criminality ug anti-illegal drugs campaign. Hinungdan says nga kun kaniadto ang police to population ratio sa dakbayan sa Talisay anaa sa 1 police ngadto sa 2,800 ka mga Talisaynon karon ana sa 1:1,900. Tinguha ni Maramag nga mamahimo kining 1:500 kun 1 police personnel ngadto sa 500 ka Talisaynon aron pagsiguro sa pagpatuman gyud sa hugot nga pagpatuman sa peace and order sa dakbayan. Says, daghang salamat, Femari Dumabok. Gisugda na sa Cebu Provincial Government ang 2 ka adlaw nga serbisyo caravan nunot sa kasaulugan sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Giuna ang isla sa Camotes, diin 2 ka adlaw ang gigahin alang niini. Gilagsa sa mga tao sa isla ang medical mission nga naglakip sa surgical services. Gitambungan ni Governor Pamela Baricuatro ang naasoyng serbisyo caravan. Kini ang estilo sa kanhi suroy-suroy sa Sugbo. Diin karon gisuroy sa Kapitolyo ang nagkadaiyang dapit sa lalawigan. Apan dala niini ang serbisyong medikal ug ubang mga panginahanglan sa katawhan. Sa pikas bahin naka-hire ang Kapitolyo ug 12 ka mga doktor nga giapod-apod sa mga provincial run hospital sa Argao, Barili, Daan Bantayan, Tuburan, Danau City, Carcar City, Minglanilla ug sa Sugod. Ang naasoyng mga doktor kabahin sa 78 ka mga doktor nga gimando sa gobernadora nga makuha alang sa katumanan sa saad niini nga hatagan og unang pagtagad ang healthcare system sa probinsya. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. May reklamo ang anak sa usa ka senior citizen nga taga Barangay Gunob, Lapu-Lapu City, human gikatahong aduna nay mi-claim sa 1,000 pesos nga birthday cash gift ngadto sa iyang amahan nga namatay na niadtong July 2. Si Luan Mirundina sa report.
Sa kopya sa formal complaint nga gipada ni John Ray Tumulak ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan, nangayo kini og katinawan sa gihulagway niyang fraudulent release sa birthday cash gift sa namatay niyang amahan. Iyang gisaysay nga nakasaulog pa sa iyang 63rd birthday niadtong June 13 ang ilang amahan. Apan napupos na lang ang buwan sa Hunyo, wa pa mahatag ang tag 1,000 pesos nga birthday cash gift sa mga nag-birthday sa buwan sa Hunyo. Pagka July 2, nitaliwa na ang ilang amahan sa laing kalibutan. Apan kinabilin-bilin kini nga ipaklaim ang iyang 1,000 pesos nga birthday cash gift, busa nagpakisusisiya kabahin ni ini ngadto sa Office of the Senior Citizens Affairs sa barangay. Apan gisultian siya nga di kini mamahimong maklaim kay patay na ang iyang amahan. Kung nganong sala man ni Papa hinoon nga nag-birthday man siya, buhi man siya nga nag-birthday. Kanya, dili man sala ni Papa na naamoy billing process nga moabot og 1 month. Una makaklaim ang nag-birthday. Busa, nagpakiksusi na usab siya ngadto sa City Treasurer's Office ug didto niya nasayran nga may nag-claim na sa 1,000 pesos nga birthday cash gift sa iyang amahan. So nakita nila nga to nga si Papa, i-claim na, itamark kan. So nireklamo ko. Erase akong voice. Yan ako, grabe. Ilisod-lisod kami ninyo na ako'y trabaho. Inyo pa kong gipari sa City Hall. Unya, naraday mo claim. Nunot ni ini, nakahukom siyang ipaabot ang iyang reklamo ngadto sa mayor pinaagi sa usa ka formal complaint. Apan napupos na lang ang panahon nga gisaad sa staff sa Office of the Mayor nga maaksyonan ang iyang reklamo apan wa gihapon siya makadawat og feedback. Busa kagahapon, August 6, nakahukom siyang i-post kini sa social media sa panghinaot nga mapukaw ang atensyon sa kadaghanan. Matod ni Sheila Bailoses, OIC sa CSWD, nga karon lang siya nakadawat sa kopya sa formal complaint ni John Ray. Ang na-receive yun ang complaint with mayor sa level sa mayor's office, pero wala lang na turn over sa liaison officer diri sa CSWD o head. No, unya kana ang mauna nga medyo murag naligtaan siya nga wa siya na-respondihan. Samtang sa text message nga gipada ni City Treasurer Claire Cabalda, iyang gipasabot nga ang disbursing officer nga na-assign aron pag-distribute sa mga cash gift ni uli man sa tanang mga unclaimed cash gift ug lakip ang kang Mr. Tumulak sa mga unclaimed beneficiaries nga anaa sa maong payroll. Apan matod ni John Ray, pag uli na po atong Friday, ianda ako ang igsuon nga babae nga naa daw mga taga-BMO niadto sa balay. Ihangyo, iana nga, sir, iatras lang ang kaso. Ina si Sir Ma'am. Iyang gignan ako igsuon nga babae. Samtang giangkon usab sa CSWD head nga niadtong July 10 to 15 lang ang ilang distribution sa birthday cash gift sa mga nag-birthday sa buwan sa Hunyo nga mga senior citizens. Busa, mamahimo gihapon kining maklaim sa anak sa namatay. Subay ni ini, muhimog investigasyon ang CSWD sa hitabo, ilabi na sa BMO staff nga mo'y in charge sa pag-distribute sa mga birthday cash gift sa mga senior citizens. At as to the initial nga kuan, imbis atong yung ipatawag ang BMO o atong i-cross record check nato with the CTO kung unsa gi status ana. Wala ko yung intention yung ma-file og kaso ana nila. Ako ay matanggal sa trabaho kay isalikan man sa public. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Misda. Nakalas ang 61 anyos nga babay human mabanggai og motorsiklo ang multicab nga gisakyan niini nga pa left turn paingon sa barangay Bato, Toledo City. Nahuli kam ang maong disgrasya. Sa investigasyon sa Toledo City Police, ang multicab adunay sakay nga 5 ka mga tawo. Lakip na niini ang driver nga hinay lang ang padagan. Sa dihang pa left turn na, gisiguro pa niini nga hawan ang dalan. Apan ang motorista mooy kusog ang padagan ug mibangga sa passenger side sa multicab. Tungod sa impact, dead on arrival ang 61 anyos nga babay kinsa maoy naglingkod sa passenger side sa motorista. Ang motorista nalagpot usab gikan sa gimanehong motor kinsa dali usab nga gida sa tambalanan. Nahulog usab ang usa sa mga sakay nga nakaangkon og minor injuries. Nagpaabot pa ang Toledo City Police sa kabanay sa duha ka mga habig kung aduna bay settlement nga hibuon. Sa pagkakaroon, giandam lang nila daan ang kasong reckless driving resulting in homicide and damage to property. Sa amo lang investigation, naka-proper gid ang iyang pag-execute og left turn kini unong pa magyud siya gud. Dayon. Nga napay lain nga naguna nga sa motor nga nagibuyan pagid niya.
Ato pag-agi sa usa ka motor, yan liko na siya. Mga konsumidor ug tigbaligya sa imported rice ang nahingawa dihang nasayran nga suspinsohon ang rice importation. Sayran ta ang detalye, pinaagi ni ining report. Naabtan namo si Jonathan Ramirez nga nagpalit og 10 ka kilong bugas sa merkado sa Tabuan. Imported rice ang iyang gipili sa presyo nga 32 pesos tungod kay maura kini ang mapaigo sa iyang budget sa pamilya. Dihang nasayran nga ipahuno ang rice importation na balaka siya nga dili na makaabot sa 10 ka kilo ang iyang mapalit kay ang mahabilin nga local rice naman mahal naman ang presyo. Apektuhan kita kay maaari naman sa taas ng mahalon. Imported kay minus man to sa price. Dili sa Tabuan Public Market kasagaran silang baligya ang mga bugas imported alang sa mga papapalit. Dako na ning matabang nila nga gawas maayo ang kalidad, barato pa gyud ang presyo. So ato interviewon karon ang namaligya. Kumusta ato ang halin basta imported kusog ba? Okay ra man sir. Ngano man? Dagan sa balay barato ra man sagod. Makasiyab ra sila ba? Matod sa mga tigpamaligya og imported rice nga mas gipili sa mga tao ang imported nga bugas tungod kay minus kini og presyo. Gawas pa maayo sab og kalidad nga paborito sa mga pumapalit. Hinoon, mag-agad lang sila kung kanusa ipatuman ang ban o kanusa sa ibalik kung makabalik pa man. Kasagaran sa ilahang bugas gikan sa Thailand, Myanmar o Vietnam. Ang imported mas nindot og variety kay ngano long greens. Hindi mas barato. Mas barato. Gimando ni Presidente Bongbong Marcos nga hunungon ang tanang rice importation sugod sa Setyembre 1 aron protehian ang mga local farmers gikan sa barato kaayo nga presyo panahon sa harvest season. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Bisan sa kataas sa linya o grabing kainit, wa kini padumbalinga sa mga tao nga gustong mag-claim sa ilang mga plaka. Kini ang naabtan sa GMA Regional TV gawa sa Land Transportation Office sa Barangay Subang Dako, Mandawi. Ang linya naabot na sa sidewalk, hangtod pa sa unahan sa ilang opisina. Tungod sa kadaghan sa mga tao, nagapa sila sa pag-claim sa plaka sa ilang mga sakyanan. Taliwa sa abiso sa LTO nga magsugod na sila pagpanakop sunod simana sa mga nagbaton gihapon og temporary plate. Ang ubang mga naglinya mireklamo sa kadugay sa pag-irog sa linya ug grabe pa jud ang kainit. Nanghangyo pa ang uban og extension sa claiming. Sa naunang interview ni LTO Regional Director Glenn Galario, nanghangyo siya sa mga tao nga kuhaon na gayud ang mga plaka. Mipahimangyo siya nga kun madakpan sa ilang mga operasyon, 5,000 pesos ang multa. Nangliki ang yuta sa mga umahan sa Bohol tungod sa kanihit sa uwan. Gawas ni ini nangasunog usab ang gitanom nga mga humay sa mga basakan sa probinsya. Midugang sa problema ang kakuwangon sa tubig sa mga irrigation dam. Sama na lang sa Malinaw Dam sa lungsod sa Pilar, diin na sinati ang below normal range nga level sa tubig. Nang hinaot ang mga mag-uuma nga muabot ang kusog nga uwan para masalbar pa ang ilang mga gitanom nga humay. Gitawag ang Bohol nga Rice Bowl sa Central Visayas. Kay dito nagikan ang daghang mga bugas. Anaa sa 47,000 hectares nga kahumayan sa Bohol. 24,000 hectares niini adunay irigasyon, samtang ang nahabiling 23,000 hectares nagsalig sa uwan. Mag-ampo na lang sa Ginoo, pirming uwan ba arong makaanime. Padayong nasinati ang brownout sa probinsya sa Siquijor. Ug ngano kaha, kini ang sayran ta sa report ni Luan Merundina. Ang gihimong preventive maintenance sa Secure Island Power Corporation kon SEPCOR sa mga karaang makina sa planta ang hinungdan sa padayong nasinating brownout sa probinsya nga mudagan sa duha ngadto sa 20 ka oras. Samtang nagpadayon ang preventive maintenance activity, miabang una og 4 ka generators ang SEPCOR gikan sa Mindanao. Ang SEPCOR ang bugtong supplier sa kuryente sa probinsya. Natay ming abot nga 4 ka genset sa planta pag Agosto. 1 megawatt kada sa total of 4 megawatts ang madugang ang capacity sa atong planta.
Samtang gikalipay ni Secure Governor Jake Vincent Villa ang mando sa national government nga mapangitaan og long-term solution ang problema sa supply sa kuryente sa Visayas ug Mindanao. Sukad niadtong August 1, gipaubos sa National Grid Corporation of the Philippines sa yellow alert ang Visayas Grid. Nunot kini sa nagkanipis nga supply sa kuryente, ilabi na atol sa taas nga demand sa kuryente. Regardless kung naamagani kanang naamagani ninyo nga provincial government is doing their best, kami we're doing their best. Bahala na walay credit. Ning bag-o lang, gidirektahan sa Department of Energy ang generation companies sa Visayas ug sa Mindanao sa pagpaspas sa restoration sa mga power plant. Kini aron ma-stabilize ang power supply sa mga power grid. Sa Kabisayan, dili mo menos sa 14 ka mga generation facilities ang adunay kapasidad nga 385.1 megawatts ang nagpadayon og forced outage. Samtang 5 ka planta ang nag-operate ubos sa kapasidad nga ila untang mahatag sa konsumidor. Bisan tuod og murag silbi stable na gamay ang ato ang kuryente karon, dili lang pud ta mag-expect nga wala gyud tay brownout nga masinate. Yes. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisda. Nasikop ang usa ka 63 anyos nga Dutch national sa Barangay Gawi, lungsod sa Uslob ni atong August 5 tungod kini sa kasong rape. Sa joint operation sa kapulisan sa Uslob ug sa probinsya sa Siquijor, gipatuman nila ang warrant of arrest batok sa Maong Langyaw tungod sa kasong rape nga gipasaka sa biktima sa miaging tuig. Gingong nahitabo ang krimen niadtong July 29, 2024 sa lungsod sa San Juan sa Siquijor. Matud sa kapulisan sa Uslob, nasuta nila nga pipila ka tuig nang gapuyo sa Barangay Gawi sa Uslob ang Maong Langyaw nga suspect. Ug sa tabang sa mga mulupyo, nasubay kini dihang nangayo og tabang ang kapulisan sa lalawigan sa Siquijor. Gidala pagbalik sa Siquijor ang Maong Langyaw nga suspect aron didto taralon. Dragon fruit ice cream, dragon fruit wine o dragon fruit tuba. Mao'y pipila sa blockbuster sa mga tao nga nasaag sa Tabo sa Kapitolyo. Ato kining tilawan, uban ni Alan Domingo. Tungod sa kahimalitan usa na kakam sa dragon fruit homemade ice cream ang nahabilin nga napalit sa mag-iyaan nga amaya nga namalit sa Tabo sa Kapitolyo. Pure dragon fruits nga gibutangan og mga sagol nga nakapuno sa kanindot sa pagtan-aw nga nagdala usab sa signal sa kalami nga matilawan sa dila. Silingan nami oy. Oh. Yeah, mga kumangkod. Lami dyan siya, sir. Nalimot ako sa kungan. Singan ako eh. Creamy siya niya. Kanang ang katamis ba? Sakto lang gani. Bag-ong mugna kinigikan sa Kabadyangan, lungsod sa Liloan, diin nahimutang ang Dragon Fruit Farm. Kuninitan, daghan. Timing lang yung kayo. Nagkita ta na. Pag inabilin, usa ka buok. Pero karong hapon na nasa'y maabot nga ice cream. Laing gipaila ang Dragon Fruit Tuba o combination sa dragon fruit ug tuba nga gi-shake. Daw susama lang sa ordinary shake apan ayaw kumpiyansa kay manipa kini basin mahibong na lang ka nga naigo ka na sa bahal nga sagol niini. So tuba and dragon fruits ang ilang gi-combine. Ato ang tilawan. Nanantay twist atong dragon fruit shake, gibutangan nato og tuba. Ginganan namo og dragon fruit wine. Sa mga mahilig sa bino, aduna usay binutilya nga dragon fruit wine. Dungod kay halinon usab, usan lang ka botilya ang nahabilin kanila. Dili lang sa kalami, kundi tungod usab sa kakuryoso sa mga tao nga ilang matilawan ang kalami sa mga produkto gikan sa usa ka prutas. Una nang namugna nila ang dragon fruit empanada o shake nga gipa-level up sa uban pang mga produkto. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagkadaiyang mga kalihukan ug kalingawan ang ilusad sa Mandawi City ning buwan sa Agosto. Gisaulog sa syudad ang ika-56 katuig nga charter anniversary kung diin gihandom ang kalig-on ug kahiusahan sa Mandawi. Lakip sa mga ilusad nga aktibidad ang Mandawi Boxing Match, food fair, concert ug uban pa. Gipasalig sa syudad, bukas alang sa publiko ang mga kalingawan nga kasagaran himuon sa Heritage Plaza. Lakip sa highlight karong tuiga ang medical mission. Adunay 5.6 kilometer fund run usab nga salmutan sa mga city officials ug sa mga empleyado. Adunay mga slots nga ablihan para sa publiko nga makaapil.
Gipakatap na sa kadalanan sa Mandawi City ang napo ka mga enforcers sa team nga maka-issue na og TOP, Contemporary Operator's Permit. Lakip sa ilang tutukan kining overloading sa pampublikong mga sakyanan sa paghimo og anti-sardinas operation. Ang report ni Nico Sereno. Sulob ang ilang mga ID nga nagpamatuod nga deputized sila sa Land Transportation Office. Nag-courtesy call kang Mayor Jongki Uwano kini mga enforcers sa Traffic Enforcement Agency kun team ug ang ilang mga labaw. Napo ka mga enforcers sa Mandawi ang formal nang mamahimong LTO deputized personnel. Nakapaubos na sila sa refresher training ug mipasar sa eksaminasyon. Karon, gawa sa bitbit nila nga citation ticket gikan sa syudad, nahatagan na sab sila og TOP gikan sa LTO ug makakumpiskar na og mga lisensya. Kinahanglan i-TOP nga kahit na dyan ng mga dili yun madagin nga dili matabang na sa citation lang kay meaning abusado kaayo, reckless kayo ang dinadaan sa mga sakyanan, mga mag-drive nya arrogante. Gitutukan usab sa team ang paghimo og operasyon sa mga mag-overloading nga public utility vehicles. Gihimong sanglitanan ni Rituya ang mga modern jeepney nga maghuot na pag-ayo sa sulod, maumuhimo sila og anti-sardinas operations. Posibleng ma-TOP ang driver nga muhimo niini. Napo ra gyud ang ato ang maximum ana napo ra. Standing mo excess ana sa standing. Mo excess ana overloading na siya. Nya, ang katong buses pod especially kini mga provincial buses katong classroom type zero gina siya og kanang standing. Sa gipadayag sa pipila ka netizens nga kabalaka kung magamit sa pag-abuso ang pagbaton og TOP sa pipila ka mga enforcers. Ako na nang giklaro, in fact dili lang sa amo ang deputized, even sa amo ang mga team personnel nga ako nagpatuman gid ko diri og one strike policy, no, kay even from the start paglingkod nako zero tolerance kay ko anong corruption. So how much more kanang ingon ana, no? Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga sospek sa pagkulata sa usa ka batan-on sa Lapu-Lapu City hayan mapasakaan na og kaso. Hinumduman midangup sa Barangay Basak ang usa ka 18 anyos nga grade 11 student. May reklamo kining gitabangan og kulata sa 11 ka mga lalaki. Sagad kanila mga menor de edad. Duha sa mga sospek ang anaa karon sa kustudiya sa home care facility sa Dakbayan. Hinuon gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres sa Lapu-Lapu City Police nga tan-awon pa usab kung may discernment ang kabataan sa ilang paghimo sa krimen. Bisag kanilang sanduha ang identified, possible sila mapailan og kaso pero malagi na maagi sa og intervention or evaluation sa DSWD kung ang ilang gibuhat is acted upon with discernment ba. Sa kabalay suyupanan sa Purok Mahogany sa Barangay Poblasyon Lapu-Lapu City, gironda sa PDEA, upat ka mga tao na dakpan. Target sa operasyon ang 41 anyos nga si alias Marilu nga tag-iya sa balay nga gihimong drug den. Nasayran nga kapin 50 gramo sa shabu ang mabaligya sa grupo matag semana sulod sa ilang drug den. Nakumpiskar sa operasyon ang 15 ka kapakete sa gituang shabu nga motimbang ngadto sa 10 gramos nga mobalor sa 68,000 pesos. Duha ka mga batan-ong lalaki nga nag-edad og 18 anyos ug 16 anyos ang gidakop ug girescue sa kapulisan sa Abiliana Police Station 2, Cebu City Police Office. Kini human na aktuhan nga nagsuyop sa gituoang illegal nga drogas sa sitio Amor, Barangay Sambag-Uno, Cebu City kagahapon sa hapon. Ang mga batan-on naka-uniforme pa dihang gidakop ug girescue sa otoridad. Mag-uuma sikop human makitaan og tulo ka mga nagkadaiyang armas de fuego sulod sa panimalay atol sa pagronda sa CIDG sa Barangay Apoloy, Siaton, Negros Oriental. Matod ni CIDG Negros Oriental Provincial Field Unit Chief Police Major Adrian Dalua na sikop ang 65 anyos nga mag-uuma pinaagi sa gipagawas nga search warrant. Depensa sa dinakpan nga naghupot sila og armas alang silang seguridad. Gisangat na ang tukmang reklamo batok sa dinakpan samtang gipaubos sa ballistic exam ang nasakmit nga mga armas. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.